Tuyo nga mapaubsan o hinahinay nga mapapas ang insurensiya nga giatubang sa nasod, gimugna sa nasyonal nga kagamhanan pinaagi ni Presidente Benigno Noynoy Aquino ang proyektong Payapa at Masaganang Pamayanan nga gipasiugdahan sa Office of the Presidential Advisor on the Peace Process, diin kini tudo nga gisuportahan ni Governor Idibong Plaza sa probinsya sa Agusan del Sur. Pagtabang nga mapalambo ang kinabuhi, pagkahatag og kalidad nga panginabuhian sa katawhan nga nagpuyo sa hilit nga mga lugar ug apektado sa gyera ang gihimong prioridad sa proyektong pamana. Aron imbis nga moapil sa kausa sa pulang manggugubat, makamata sila nga adunay gidalit nga maayong programa ang gobyerno ug wala sila gikasagdan. Sentro sa Pamana Project, mao ang mga kani nagpasakop sa 8 grupo nga mibalik sa sabakan sa balaod aron manginabuhing normal o magpuyo nga malinawon kauban ang tagsa-tagsa nila kapamilya. Sa pag-release sa 18 million pesos gikan sa Peace and Development Program ni Pangulong Noynoy Aquino, niabot sa 30 ka barangay gikan sa mga lungsod sa San Francisco, Prosperidad, Sibagat ug Bayugan City ang nahimong benepisyaryo sa mga proyektong panginabuhian o infrastruktura. Sa proyektong panginabuhian, nakalinya ang produksyon sa abaka, kakao, rubber waste farming system ug handicraft production alang sa mga kababayinhan, out-of-school youth ug mga haligi sa panimalay nga walay trabaho. Ang infrastruktura gilangkuban usab sa rehabilitasyon sa Andanan Valley Bridge, water supply system, rehabilitasyon sa Tagubay Mahayag Road section, rehabilitasyon sa Santa Irini ug La Purisima sa lungsod sa Prosperidad ug sa dalan sa Bitan-Agan ug Lukak sa lungsod sa San Francisco. Si Ginang Julieta Pialago, residente sa Barangay Magkiangkang, Bayugan City, na usa sa benepisyaryo sa Pamana Project sa Pangulo, ang mapasalamaton sa tabang nga niabot gikan sa gobyerno. Pasalamat mi karon ana nga Pamana Project nga usami sa nahimo nga recipient ni ana aron nga magapadayon makatabang gyud sa mga miyembro namo sa co-op. Tumang kalipay usab ang gibati ni Kapitan Arnel Tagbid sa Barangay Mahayag nga tungod sa proyekto sa dili madugay makaagina unya sila sa dalan nga dili daot ug lubak-lubak. Dako kayong pasalamat nga usami sa naapil sa programa nga Pamana. Dako kayong pasalamat hasta ang akong mga katawan nga dugay nang nangandoy sa mao nga problema namo kining krasada gyud. Kay pila na katuigan ulit tao pa kadtong panahon na hangtod karon nga nahimo kong kapitan. Mao lang gyapon ang itsura sa mong krasada. Magpasalamat ni dako nga abot natupad na gyud ang amo ang mga pangandoy sa kinabuhi sa amo sa dinhi sa Barangay Mahayag. Pinaagi usab sa Pamana kung maayo na ang mga dalan nga daot, sayo na lang unya nga makasulod ang programa sa probinsyal nga panggamhanan sama sa edukasyon, serbisyo sa panlawas ug uban pa nga labing gikinahanglan sa katawhan. Tungod aning Pamana Project nga natagaan nami pagtagad, hinaot ni madayong tag-ayo ang kasada. Sa matag panahon nga makita na akong mga sakop sa barangay nga moagi nining daot nga dalan, usa ko sa batiog kaluoy kanila, usa dako kayo kog pagpasalamat kang Gob tungod kay nahatagan na gyud og dakong pagtagad ang problema sa among dalan ug kini pinaagi sa programang Pamana.